Mayong adlaw mga bay. Oh, nag-aso-aso ang ginataang nangka mga bayo. Bahog na mga bay. Hilig ba mo aning ginataang nangka mga bay? Kung naay bulad sa gulo, isa ka buok. Lord, salamat sa food. Sige ulat mga bay. Banat na mga bay, oh, aso-aso mga bay ang ginataang nangka. Nga pa oh. Wow, kalami. Excuse me. Nga pa bulad gatong banto ko gunod. Wow. Kaunta mga bay. Shout out idol ni TGF ko admin Robert from Pagadian City. Atong rice ron mga bay. 3 hektar na. Sakang idol Bibs T Espinosa from Qatar. Shout out Ganado mo idol. ta ani, basta yung ani. Sakang idol Chiri Zabala diha Dagandan. Shout out idol. Shout out ninyong tanan mga idol. Ni Sabala shout out. Ni Espinosa shout out. Wow. Nara oh. Gaso-aso. Plus bulad. Oh, yeah. Tamis ang sabaw mga idol. Wala na ko iasinan, gusto ko perparat, dunay bulad. Kini oh. Bantok nga bulad. Lamig siya. Makabuhi sa dugo. Saan? Balat na. Kaunta mga idol. Ginataang nangka. Wow. Yummy. Okra. Ini po ya. The best ever. Sa mga abroad ya, shout out ninyo, kabalo ko wala ni diya sa inyo ha. Lami kayo oh, ginasang nangka. Ang sabaw. Sus. Maparice ta. Kaunta mga idol. Importante yung kaon. Lawas puhunan mga idol.
Wow. The best. Hmm? Wow. Alam mo yung aoy? Sa nag-request anong ginataang munggo. No, nangka. Shout out nimo idol. God bless nimo. Lami kayo eh. Hmm? Kabalo ko daghang relate aning video ha.